Darling! Asa man yung balay, darling, oy? Ito sa bukit. Pwede mo bisita pa dito, darling? Tala. Ato lata. Mami! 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 Tola! Ay! Ang taane! Naku niyon! Girl Bambam? May hapon! Hoy! Asa si Girl Aslom? Girl Bambam? Yati puds noon eh. Girl Bambam? Naunta ko'y tuyo. Ngayong ginabang. Ba? Ang akong barkada ba na disgrasya sa motor. Way kwarta. Asa Girl Aslom di ay? Naman ito ay natlupa. Huwag mag-amot ang antod yan. Dahil Aslom! Lawas yan, nililitanin mo! Mami! Kita, Mami! Girl Aslom? Kagwapo ka ng laki. Wa ka na ni mo lumaya. Murag nasunugan og 7 ka fish pang bangos. Ikaw murag ang nakadaog sa luto, day. Yawa, ikikaday. Day! Love, ipalaban ko ng love, uy! Oh, na boy! Mahal ka si Kalab! Nagkagoon, lab! Wilagom, awang uyab ni Girl Aslom mo. Nakailad na sad. Pila ka kamunika nagamit na sigig tuslok-tuslok. Awa, Sa ako mong Girl Bamba, di mo hatag si Girl Aslom mo. Kabawar ba ako sa sikreto nyo doon ni Boy Makoy? Kung nag-unsa mo sa CR. Pasintukan ni ka sa imong anak nga si Girl Aslom ha. Yati po nunin bayanan eh. diin ka ni palit og para lumay. Sus, nailad gyud. Grabiha, tawhana. Magpatawag mga tagiswat ba? Nawa mo naman dakpo nun. Buhatag ka di. When ito, ano sapat niya? Ito yung natunduha. Ano sapat o anak? Ako'y bahala ni mo, ang umi'i. Matlo tahon. Ano sapat o anak? Pila pa. Alimaon pa, upat pa. Day! Isuwender ba yan na, Day? Day! Yung kayo mong lumay, Day. Isuwender na, Day, ay! Nangayo kong kwarta si Mama, Day. Wako tagay, Day. Dakuag kaamong ni mo ng lakiha, Day. Ako pas ginang lumay, Day. Kanay mong gikuanim ni Boy Makoy. Ilubong ka sa septic, Day. Naraba mi ginaot dito, Day, oh? Naam ka ito. Yung mga duwende o agta nagparis gyud. Ano ko na oy? Kay gumabag ako, Boy Makoy. Unsan taon ni si Boy Makoy oy sige duwag ML na umurog na ako ni Layla. A few moments later. Hala, tinuod gid akong gidudahan ng istorya. Hala, tugaan gid ko anang Girl Aslom gyud, looy kaayo na. Boy Aslom, Day! Ako ginakitaan, Day! Imong mama og si Boy Makoy, Day! At wag tuon, Day! Makaligid-ligid lagi ka ani, Day! Yawa, Day! Nakitaan din ako, Day! Ali, Day! Ali, Day! Awa, Day, oh! Dara, Day! Yawa, Day! Ali, Day! Traitor ka mo! Sorry na! Naimo ko ni lumaon!